portion is brought to you by IPI Asiate de Manzanilla. Ginhawang lubos, bawat haplos. Hi, hello, kumusta ka mo? Yan, sabi niyo malagad si Kanginan, Trifon Morales, and then may partner nga po na ko dari si Juan Bitayad. Dini nga itong andang tulumanon kung ako ang pasulti yun. Okay, asap kita ha, always say a prayer. May ito unahon ang pagpanalangin ito sa na ba magkakahom sa tibok na itong kinabuhi. Lord, thank you kayo sa imong gihatag ka namang grasya, matag-adlo. Thank you kayo. Okay, sa so, di pa tayo mga no? Di kami ipa-shout out kay ni Randy, no? Ipadaki ni. Good morning, pa-shout out kami sa mga staff sa taga Mambaling. Naminaw ni nato. Okay. Taga Mambaling, San Roque Church, palihog, pero may mga minaw din napita. Sila nga to si Ma'am Annabel, o ni Annabel Mosquida, Ma'am Pina, Liagono, o Sir Edwin Lavares, o sa taga Bien Unido Bohol, kay taga Bohol sa din sa akong tiya Nita, Tio Dudong Monterola, o iyang mga anak nga sila si Thunder, Aljon, Isang, Colin, o iyang mga sakop nga mitabang sa tindahan. O is for apit ni ibutan diri sa City of Granada Cute, Cebu City. Salamat kayo sa inyong pagbasa. Okay, thank you kayo sa inyong pagpadangat padring napita sa ato ka shout out ni napita matag buntag ni atong tulmanon. Salamat sa inyong papaminaw. Okay, ay kalimot yun, asap lang yun ha. Okay, bueno kisunan ang sa tampo karon tong hatagan og pagtagad no. Pilada kini sa usa ka lalaki nga magpatawag lang sa nga Carlo. Ini gibutan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Carlo. Kini ako problema bahin is kong asawa nga sukan nga nakasal mi. Minahinay naglutaw ang pati niyang batasan. Di pareha sa unang uya pa mi. Pagkabuutan taong bayana. Di ka makadungog nga mamalikas. Pero sukal na namin nyo mi. Ito bastusag ba ni bayana. Patakal ang sulti kung mag-away mi. Pastila di ko kasabot eh. Pero aron ninyo masabta no. Kung unsa ni ka bastos ikong asawa. Inanyaw na ko pagsugod ang tanan ha. Arang yung lisura kay wako'y trabaho. May karnabal sa fiesta, mi apply ko dito. Bisan na lang og boy, basta dunay sweldo. Magbantay sa Chubibo, sa Ferris wheel og bingo. Ako rekomendado sa ilang stage kay maoray bakante nga pwesto. Komedyante kuno ang akong trabaho, assistant pa sa Magikero. Ako nahimong clown, katawanan nga tao. Gisubag sinina, nga luag kaayo. Gihimo ag bungot, buling sa kaldero. Gipasirko-sirko, bisan di ka mao. Bahalag mga piang, bisag gamay sweldo. Way sapayan, malipay lang ako. Basta ako sikat, artistas intablado. Pakpakan sa mga tao. Kini nga kong kanta, purting yung taasa. La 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 la. Ay. Concert man tingali ning akong asawa nga si Vincia. Okay. O sa contest na dahi ha, dahi Vincia, dahi dali ragod. Ha? Oy, okay ra ka diha? Unsa dong? No sa ka diha? Okay naman Gusto kang dadaan kag orkestra diha? Ay, ayaw lang dong. Kay, tagpila raman tao ni. Ah, unsay ngan? Tagpila ba? Unsay tagpila? Kaya bang kantang away duyog dong ba? Ah, kapila di kay tagpila forbida sa dami. Unsay nga? Kung tadi mo tagpila. Ah, kapila kidort pa nimo. Pero karon pag ko nimo, hilig mo sa kanta. Ay, dili dong. Oy, dili. Kanang amateurista makus una dong. Mao ba? Bisan asa doon amateur contest mo. Adto gid ko kay mamasin ko ba? Nga ako'y ma-champion ba? Ay, nalukop-lukop ko nagtaak ang tanang mga lugar sa amo, oy. Kuan, sa Sitio Lomboy. Naka-apil ko diha. Sa Sitio Santol. Mausad. Naka-anak na pud ko. Basta kita ng mga sitio lagi. Ako na nanaduan dong. Usa ra gid ka sitio ang wala ko matui. Oh, unsa man ang sitiwan mo madto eh? Kanarang sitio-sitio giuhaw ako. Ano no? Ay, Carlo, ikaw ba? Ayaw ko na pala baby ang imong asawa. Kay murag dili na mao. Si bibi ba tayo eh? Unsa man ka? Wala akong bibihaw eh. O sewa, ha? Kada na yung ultimo pagkuha og tubig, kay natukaan sa gikaon niyang biskutso. Pagkara-kara na yung kagkuha og tubig, matukaan ra na. Ang, di niya ka ginawa. Ibaw biya ka kung saan ako kamahal ko asawa O tay. lagi, wa ko kumulalis ni mo, ana. Ang ako lang ba? Na dili ni mo palabian. Ang pag-care kay basig mo, sulta na dili maayo. Sa hindi maayo ang resulta tay. Nga naman di eh. Imong gispoiled ang imong asawa, Carlo. Og dili na maayo. Kay tigali mabot ang panahon nga, hindi ron ka lang, ana. Probida, no tay. It's never be happen. Hello, niya. English ka pa niya. Basta pa inumduman ta lang yun ka. Ha? Kung gusto ka ka dili ma-underdesire, ayaw palabi.
Still lang, sa mo, relax lang tayo. Bakal, don't worry, be happy. Basta tay, di yun mahitabo nga. Ang kanagi mo gituhuan nga deror ko. Ha, di na mahitabo. Di yun tay. Ako yung ipakita sa akong asawa kung unsa na ko siya kamahal. Pero nakita na ko kung sakto magisulting tatay. Unsa man ka, Carlo? Uy, mapas mo naman tanimo, uy. Pasensya na ka na. Usaw ako kapangumpra ganina. Kaya mo bonus, o pa maabot o pas Manila. Awa pa ko kapangumpra, awa pa mabuti ni. Aba si karon maabot ito, oro na ba? Hilob na, Carlo. Uy, nagkapaha ka lang. Oh, Baby, babe, hawa dyan, babe. Ay, gusto ko ko, bibi, luto na. Bida, pangapir na yung gibati. Ayaw na lang. Ato na ko magpahirot sa mga buta. Oh, anong atom kas buta taon? Ako na lang, bida, eh. Wa pa kay bayan, sa ako. Nga naman, buta ka? Di ba? Bida sa di mong istorya. Mao gani nga gawas na lang adto. Gawas, be. Ano pag-gawasan ko ni mga ato, may kwarto? Hani mo ko sa tong kwarto? Gawas na dito kay mag-ilis ko. O pag-ilis niya, oy. Hilab niya. Pailison ko nimo nga naay mata nimong gabudlat ang na. Mga kay na udag liraw sa palibot. Basta sa di ba ng istorya, imo man tao ko ba na taon niya. Imo kong bida. Kasi nalimot ka? Di gyud Pagwasan ko nimo. mahitabo. Di gyud mahitabo nga malimot ko anak Kaya Carlo. ano pagwasan mo ko nimo, be? Uwaw ka? Sa una, di magaling ka na po. Bahalag, langaw na. Unsa na niya? Hay, pag-ilis di ay. Di lagi ko. Gawas na dito. Anilang ko ko. Gawas na dito pahaka ka. Bungot si ito, ito. Ay, aking bayanay. Nausaw naman sa una. Di ko pagwasos kwarto, human niya kaligo. Karon pagwaso naman yung noon ko. Nausaw yun ang asawa na ko na. Matukos kong pagumangkon, be. Atuon ko to. Pahuwas ko sa kong ibate. Pero qué bonito y sabroso bailan el mambo los mexicanos. Que hasta parece que estoy en La Habana. Uy, kakiyot ko na ning bibiha taon. Kitsa may bata, pre. Ay, ako taon ng apo pre. Anak na sa akong kamagwanan, si Sanet Oo ba? ba? Maayo kay di sa kay ni hingilak taong bata, ano? Ay, muhilat man, basta din ay kamatiyo ng bata. Pero naaman ko'y pangipinsa sa ingkaso ba pre kung magporisyo ng bata. Naaman. Mo ba? Unsa man kay ako pag umangkot sige presyo ng iyang anak taon. Oy, kining sayo lagi ng binyo lagi taon. Mao na nga wa pa kayo argal alamag ba kung unsay mga problema sa bata. Ay, wa man ay problema pre. Pag tinig na lang yun mo og IPI Asete ni Manzanilla, Ah. mo man ay pangdipinsa ako sa akong apo pre kung magporisyo na. Kana regong IPI Asete ni Manzanilla. Kini siya ba pre ba? Mauni ang IPI Asete di Manzanilla. Magkatabang kaini sa mga bata nga dunay gitamati, mga bata nga nag-edad og 4 anyos paubos. Kay kining IPI Asete di Manzanilla pre. Dili lang kay para lang sa kulik, kundi magkahupay sad ni sa mga butod, sipon ug ubo. Mao nga makatabang kaayo ni sa mga dunay bata nga giatiman. Kay kasaligan ko kaayo ang Asete di Manzanilla pre. Mauni ang gisaligan kani adto sa mga unang henerasyon ug hangtod na karon. Mao nga pagpalit talag siguro ani para sa Kay ito nga na ni. IPI Asete di Manzanilla. Pagpundo lang yun ini sa pre para sa imong apo. Diin man ka. Ay dito sa kong pagumangkon day akong gidadaan tawag IPI City di Manzanilla. Mao ba? Maayo. Mas maayo pag imo pag-umangkon kay imo pang gidad-an. Ako nga imong asawa, wa gyud ka kahuna-huna og dabi sa unsa nga pagkaon, bisag kwek-kwek na lang unta. Ingon sa taon oy. Ha. Maghuwat pa dai kang ingnon di ay. Ngano? Kana imo pag-umangkon, nangain na nimo? Kambal mo to kung gihatag nila taon. Unya ako. Ngano man ko nimo dad itampal sa akong hubag slubot. Kasi buto na na. Bayo gyud kag tambal. Unsa mo? Tambal des bayuok. Nagigibyo. Ugma. Hey, wa. Ugma pa akong bayuok. Sabi sa akin. Nah, nagibuyok ko ka no. Sapa di ay. Ako nga imong asawa, wa gyud mo dad tambal, bisag tambal na las bot-bot. Oh, nari ka na. Ah, hilom. Hindi ko mamina, oy. Bahala ka. Gila ng hilom na bugo ka na. Oy. Na akong anak ka bugo. Ah, tay. Kay dili na bugo. Og kisa ba bugo, ikaw? Sugod na nga na napagan ang sibilyan. Hilom ay nagparihas na mong duhada mga bugo.
Oh, Daan pa good lagi ko. Apel na ko. Bida sa Mga bitaw, parehas bitaw mo duha bitaw, mga bugo mo, mga pahak pa gyud. Oh, pahak. Dili man ay pahagang ako ang upaw naman. Na parehas na oy, napahak na upaw. Mga siga pag yung mga mata. Pamahawa mo be. Di ko gusto makakita ng kanang mga siga ninyong mata. Ala, lakaw Carlo, nakadungo ka siya ni Sulti. Ili siya gusto nga makakita og sigag mata. Ala, lakaw na lang Carlo. Apil ka! Apel na ko. Abi na kong sigar ang mata. Si Carlo ra. Mas siga pa kag bata. Hapit na magina mo lugsot imong mata. Pamahawa mo! Pamahawa mo! Unsa na ha? Tanawa kung saan ay nahitabo. Gi-under ka na sa imong asawa. Why respeto nimo? Ug basta po ganin ako nga imong amahan. Wa na siya respeto. Gihinginlan pa kong ginganlan pa sa akong budlat og mata. Oo, sabihin na natay. Ayang giingon, sigag mata. Dili budlat og mata. Ay, mo bitaw na. Asa nila tay, sa labtol lang tanan minsya taon kay basig kuan ka nang gimino na ha? Sige, Basig minsyo Dismay. dismi mo na. Dismi. Dismi. Oh. Dili, Carlo eh. Nausap na ginang batasan ng imong asawa. Imo nang sa, kay imo manggis supil og maayo. Ha? Imong gipipipipig maayo. No, tay, wala gina na ako bibibihan ni Sabad taon. ya, wa sa imong bata. Kaya ako naghimo, ang akong gugilingon nga ba na mao na akong gibuhat. Mao nga kung unsay gusto niya simpre ako gyud siya gitagaan taon. Mao ba nay among gipanumpaan tay sa diyang nagkauya mig duha. Kunya, di ko mutuman na nahuog kog ako'y way barugana ning krakya. As kang buko agad nimo, Carlo. Sultihan talaga ha. Kami sa una si nanay nimo. Mao sana, tanang mga pasalig ako yun ang gibuhat para lang sukton kong nanay nimo. Pero dili tanan nga gisaad imong matuman, uy. Ah, sa ato patay, nakigisaan na ni gawa ni mo matuman, wani mo himo ha? Ha? Wani mo mahatag? No, uy, madahan. Kunya nga nung misalig mo lagi ka ni nanay taon nga dili man ka makahatag kadto niya nga nung mipasalig man ka. Ay naong sabaya ka. Sa ako nag-ingon nimo nga para lang tusugton kong nanay nimo. Kay og dili musulti kong ingon adto. Di sa tigal limay tabo nga sugton ko. Og labing siguro, wa pa kamataw ta hangtod karon. Naapakas akong itlog. Imuuta ang style natin. O mao na. Mao nga sa usa ka strategy na tong mga lalaki. Mao ka na. Pero tay, ang ako ba? Mao na sa una, kanas nanay nimo. Gisaran ko na nga mangaon may sa gawas. Mo ba? Nagituman ni mo tay. Oh, siyempre. Di mo ngaon. Pungko-pungko. Di mo kagawas mo ngaon. Ay, kay sa gawas man bitaw. Nalas na preskarsada. Bidang istorya. Basta, Carlo, akong tambag nimo ha. Hinahinayin naglatos na imong asawa. Kay murag may ambursar na na. Wa na itahon nimo. Hasta ganin ako nga iyang ugangan. Wa na siya'y tahon. Sige lang tayo, makasab lagi na akong sawa tay. Balirang kinaiya na. Yung sagot na imong pagsigor. Basta tayo, promise. Ako'y pasalin ni mo. Kung dili mabalik ang batasan ng asawa, paputol ko rin ako ha. Dako yung kay kausaban tao ng akong asawa, ning pakita niya batasan, ug mao akong gipanding kamutan nga matarong tao niyang kinaiya. Unya. Aday, nimbat day. Ay kog sa muka Carlo, napakoy gibuhat. Oo, ko mingo nimo ka. Bisag kanus ayaw kog sa muka kay nagsipok king oko. Ano naman taon kami siya ay? Nausab na mo yung batasan. Ngano ikaw, wa mausab? Uy, kausaban ako. Bida mahal gihapon tika. Ha, oo bitaw. Why nausab sa imong batasan, pero ang naong Carlo mao'y nausab. Karaan. Usay na mo usaban ng naong. Ang imong batasan mao ra gihapon, pero imong naong mao gyud nausab. Okay nga no, nausaban niya akong naong. Ang imong naong mura nagdubot, unyang imong lubot mura nagnaong. Oh, nag-sensitive di ay. Usaban ka ay. Pagkakidor ti mo Pweh! kay lami. Pweh! DXD Pero tinag yung usabas batasan sa kong asawa. Pero ako lang yung tawag ipog nga na kong gagalingon. Akong giamaman kay lagi mahal na ko kong asawa. Pero usa kay gayon ni Ana, nakaingon kong sobra na yun niyang game mo. Maom ko din nahitabo. Gusto naman kasyal? Ha? Bastilan, abi na kong di nata magkita na. Oy, Kerlo. Ibaw ka na aning konsihal na naaari kita sa bahay at ang saratan na makalaag. Kung may mga imitasyon, dahil kung mugawas din sa amo. Ah, mau ba? Nya, may kinakasuroy ka di ko siya. Kumusta man ni mo biyarki? Sa ibiyat, Carlo, Radyo ka mausap na. lakaw ko. Kay wala ko kasabutan ng kinabuhi ah. Murag gipulan ng mga tao din hinako. May pag-aana rin. Kutsihalo, no? Sa mga Kisa na siya? kutsihal katikbak. Ah, patay na dahil na. Ay, buhi pa ko, misis. Oy, Aw, ingon manggod ka na tigbak na.
Ay, di, oy. Ikaw, no, bidap ka. Uwaw na ka, oy. Usi pa ka uwaw. Huy, bugo. Nagkapaha ka lang da. Oh, bidap. Apil ang bugo Suko pa. ka? Ha? Suko ba ka? Ay, kung sigasigahin ang budat mong mata, ha? Wala ba ko mahadlo ka na, Carlo? Bisag, na, bulikaton pa ng mata ni mo. Asig balik ka ng budlat pa hakoy. Naunsa man ka. Naku, disita, di ka may ikong. Unsa, yun di mo, oy. Si Bastos! Mrs. Oh, hindi mo bastos! Bastos ka! Mitingog ka lang, ha? Bisag wa ka patingog ka! Ginoo. Nagparihas sa mundo, ha? Mabugo! Yan, di pa man ko. Hilam! Hilam ka, kay labot, ha? Mga bugo mo, mga pahak pagid mo, mga tiguang way buot, nga dagko lang kaon ninyo! Ano ba ko kakaon? Hilam diha! Nagpakauwaw ka lang! Som ka, Binsya, oy. Ingana lang yung kakabastos, ha? Kamahay biyan ako, ikay ako ipangasawa taon. Mao ba? Sige, magbuwag ka! Nagmahay ba ka magbuwag ka? Pag uban mo aning upaw! Ay. Susilom na, ha? Binsya, kung lingom. Hilom na, Binsya! Mga na akong problema taon, bida nagkagrabe ka bastos baba ni akong asawa. Hasta taon ang mga way labot, iyang apilon. Nya, kawawan mag maayo. Pero saan man ako mahal man ako ang asawa? Gabi, Kilidilmar, sa may mong tambakan ni. Maayo kang palayaso din ako. Kalihog, tabaki ko niyo bambina, at the price. Usaman ko kung may pasultiyon, Carlo. Okay, Ate Price. Okay, ang sender na to karong adlaw, Gulyat. Murag ang sender na to, Ate Carlo, Price. Akin to? Carlo. Carlo, Ate Price. Si Carlo. Oo. Mm-mm. Ba? Uta yung problema, Sa Carlo, problemang ba? Carlo? Murag ang iyang asawa na usab na, Ate Price. Maldita, na mga Maldita. bisita, binastusan, singgit-singgitan, ilo lang, pao, pahak, nagkokaon. Wag yung respetar siya ba na, Ate Price? Kay, di ko sabot. Murag, natural kay niya nga mo istorya. Sabar niya, budlat ang mata ni mo. Upaw ka, pahak. Dako lang kaon yung tatay. Roy? Maayo ba na? Ako pa ng asawa. Ihuko na sagdan. O ginana, inanaon ko. Bahalag mahal kay tikay. Basta wag kay respetar sa imong bana. Wag yun hinungdan. Respetar ray mo. Kay dagko na mo kita. na. Pero bang duwa mo limag-lima ba? Kadang parehas mo ba? Patas. Di kay kaniskuan. Kasi panganan niya bayhana. Gabs? Binsya. Oy, sos. Ay, palabi, Carlo. Oy, pa-under gali ka na, Carlo. Huwag na hinungdan, Carlo. Huwag hinungdan. Ikaw ba? Kung sa may matambag na to, diha? Bayan Binsya. Bahin Binsya. Di ay. Binsya, igunis kumo na ko batin. Tagag si Bitana ba? I-flash ko na sila sa kinaiya. Unsa to? Unsay mo ikasulti anang Binsya nga ang iyang bana. Kung ano naman, dako lang mata ni mo. Paha ka. Imong tatay na, good luck mata. Dagko lang kaon ninyo. Unsay mo ikasultin mo, anak? Sa 1 Corinto, Kapitulo 7, versikulo 3. Ha? Ang lalaki, kinahanglan magtuman siyang katungdanan, ingon nga bana. Ug ang babae, kinahanglan magtuman siyang katungdanan, ingon nga asawa. Apan, Apan. bumalik ka diri sa Old Testament. Okay. Sirach 25, versikulo 20, versikulo, nawala kalimot. Sabi yun, be. Mulingi ka sa Sirach 25, versikulo 20. Ah, Ang usa ka bana nga hilungon, nga may asawa, nga tagaw-tawan, sama sa usa ka tigulang, nga nagtungas sa usa ka bungtod sa mga balas. sa ato ba, ma'am, digid mayo. Sa ato pa ang imong kasakit, walay katapusan, kay gutungas kas balas, sige magkagbalik sa ubos, sige di ba ka mo panaw, kay sige magkatumpag, sa ato pa, kining gihambin karon niya, kuan, kinsa ba nitong sindira? Carlo lagi. Carlo, kanang naang, sumayi ko no, pag ampo nga, pag dinuyugan sa pag-ampo, Holy Spirit, ugtawgas Mama Mary, kasi si Mama Mary ba yung usay tubag sa diyang ikunsa niya sa Angel Gabriel, ningon ay, sulugoon ako sa Ginoo. Matuman unta ang imong gipamulong diri kanako. Lagi. Sige lang ka. Dong, Carlo, ini ko ani mo dong, ampo lang dong, ina mama Mary, pa sa ilo ako. Kula taon ko niya ko tawa. Ada, bitaw dong, Carlo, antos lang dong, kani ato hinanggaw rom niya ato Pero asawa dong, sabtal na na yung asawa taon dong, kay inanan ng giting. Unsa gil? Unsay mo, Kuya Gili? Daghan ta mo patambag na to, pero usar man sige man ko ta ampo ko no sa pila min tambag ampo na mo. Ampo na ni namo. Ko ano, Carlo? Basin og dunay laing mga paagi dong nga maimuhan ang makuan imong asawa. Ay mo to Ate Pres. Ate Pres. Science. Ate Pres, nagkunsa ka diha? Nagmain-main ka? Mighty.
Tapos, naigyan to. Kasagaran mo, sa ako lang, ug may ari gyud kay ka sa basic plano, ang sulti bitos malalaki kasagaran nga ako nga interviewan, kamo kuno mga bana lang basta nyo asawa tagaw-tawanom, mawa. Kamo kuno mga bana lang nga yung mga asawa kuno tagaw-tawan Goliath, no? Ang inyo kuno kagutom, mawa. Tinuod oy. Mawa, ang imbes gutom ba, mawa inyong gana. Dili sa ingon, no? Ang mga lalaki, mga asawa, para doon ay kasumbungan sa problema. Kay bati mo na mag-inusara ka, ikaw na kay problema niya, sama nang wa na kay ginikanan, wa na kay kuan. So, mamatay yung ng tao. So, ang imong asawa, mao imong sumbungan sa imong problema. Sa tanan imong mga kapakyasan o kalipay, sa imong tanang mga naangkon nga, unsay pangalan na bang, kadaugan ba? Talagpusan? Kadaugan, mao na imuhang sumbungan imong asawa, pero inaana galing nga asawa bam. Amot lang no. Depende na sa bana, Gams. Oh, lagi. Kato nga ako lulo, Gams. Dito ha to. Ano man? Isok ito yung asawa sa una, si Mabagunda. Isok ito na. Nasa bisita lagi, may sultuhan lagi. Bago tayo sa wala sa kantos. Danom tayo ko niya ang asawa, lola taon dito sa release. Buam tayo niya si Diyan ka. Buwa si Dila. Subos nila, buang nga ito. Tatay ko lulo na. Lagi na. Nali, pwede release sa una ng Samandawi. Oh, naa. Danaw na. Asa man napit na karon ng inyong release asa Wa na, oy, portin na Kanang kuha. kanang may bin store. Kanang highway diya ka, mo na release sa una. Kariras. Tanawa, mo tanang nga kanang dapat sa ubos mo lang nga nag-wireless. Abot na nagudi man wire release man nga. Wire release. Sumaw na sa una. Ato na pa sa wire release, ano ba? Wireless pa na wireless. Sa ato pa sa unang panahon kay mo biyahe tren ra. Kaya mo ko wireless daghang king kanang daghang kay kuryente. Wire release dito sa butan na ay. Balik ta ba? Balik ta. Balik ta. Sa imo pag-ampo dong kay may duldo sa Ginoo sa akong pagpaminaw sa sigilanon kanang naang suwayi ko no pagkuan dong kanang naa gani mo silingan diha nga Couples for Christ pasaka sa inyo ha o di ba kanang naay mga grupo sa Sinakol kanang bitong prayer ni Mama Mere o di ba kanang naang unsay ngan ini kanang naay BAC or kanang mga grupo ba sa kanang community sa simbahan para makadungog imong asawa sa pulong sa Ginoo wa mo tingali nila si masimba imong asawa. Ni nako ragwa kay ingnon niya binimba taday. Mo ana man hinuon nga ay ko sa muka. Ko di man karon ko sa bahalang dusa. Di gyud sa simba. Okay sa ako laging tan-aw no. Bati tignaw pare sila. Mati so. Pero gwapo pare simba na mga kwa. Pero bisag kinsa pa doon para jang may kay misa dias punta nindot kay paminawon. Mura ka to pagmisa ni Father Kent Galo di sa tuwa ni ana te kanyo department. O binaka gwapo si mo ni kumpare. Nalay ko ati pres daki kitambang ati pres. Isip asawa ati pres. Dili, si Ate Pres may akong pautan-on. Si Ate Pres, Ate Pres, kasagaran sa mga bana kong istorya, no? Basta kuno lang asawa ka ng maldita, tagaw-tawan, inigabot ko lang, bisag gigutom sila, mawa ilang ka na, mulakaw sa balik. Tinod na. Basta makita lang pagis kan lugar ng taga ng asawa. Makita pagi. May tayo pagilo. Anong kuan ba? Yang sa palungon, unsa man? Ay lang Kaya mo sa kag-butter. Ayaw lang. Hindi usap sila asawa. Sige, ko na ako bisita kay bubuan. Wala, oy. Buutan lagi Grabe na kinaya sa asawa, no? Lain ati pres. Nombro ko sa istorya ko lahat. Ano man? Ano nombro mo na sa istorya, sa silingan Goliath ba? Kanang iyang naong, doon ay ila. Doon ay ila. Oo, lihi. Ang takarang. Ang takarang tiguan ko ng Goliath. Kada sa iyong buntag, tilapan to siya. Mawara ko no to. Ang lihi. Oo, ang Kaya lihi. bata pa. Oo, tilapan ko. Aga ko na din na madaoy. Tilapan ko kanang buntag niya. Ang tama ko nung iyahagamon sa ilihin. Mo na ikay ni tilap. Ang ginuog ko. Basta gamawan mo ba? Pabuntag tao eh. Salamat ka natin ito naman. Kung ako ang puzzle, Tihon.